kay adunay pagsaka na sab sa ihap sa mga dinakpan nga nakahimog pagsupak sa gipatuman nga gun ban dinhi sa amo sa Northern Mindanao alang sa atong umaabot nga piliay karong Mayo 12. Namahayag karon ang among Police Regional Office 10 pinaagi ni Police Major Joan Navarro ang spokesperson nga sukad na patuman ang gun ban anaa na sa 62 ka supakiro sa maong balaod ang nasignit nga gilakipan sa 20 nga pinasikad sa mando sa Commission on Elections. So adunay sa 62 mga kabombo adunay 20 nga gidakop ani pinaagi sa kining COMELEC nga mando mga kabombo. And then adunay laing 42 ang nadakpan pinasubay sa normal police operations gikan sa nakadaiyang lower unit diri sa amo sa Region 10. Gawa sa mga dinakpan anaa sa 53 ka armas ang nakumpiskar og laing 601 na ka mga bala ang naapil sa pagka-embargo sa mga otoridad. Iisairan nga gikan sa Proten nga sa 62 ka dinakpan mga kabombo, duha niini ang pulis, ingon man tag-usa ka sundalo og adunay taga Bureau of Customs ang apil sa nangakasuhan. No? May tungod aning pagpatuman sa gun ban nga kabombo alang sa tong umaabot nga piliay. Mao ka ng pagpabarog sa ng hugna sa itong mga balitay pabarugtay kadung hugna dito sa Bombo Radio Davao pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio Cagayan de Oro Bombo Pite Gambe unalakad sa mga panahon diri karon medyo tugnaw ang amuanga na sinatian gumikan mibunok ang kusog nga ulan kagahapon pagpabarog na si kadung hugna sa mga balita nga among naghipos karong buntaga gumikan mi partisipar ang 30,000 ka mga supporters ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte atol sa gipahigayon nga solidarity walk kay kagahapon human nga maong nga aktibidad namo sa Parada Dabuenyo nga mulagi na daghanan kaayo ang gipasibaw nga pamahayag ni kanhiya incumbent Davao City Mayor Sebastian Base Duterte gumikan sumala pa pag-abot pa lang sa mga tawo gikan nanugkad ngadto sa Rojas Avenue nining among dakbayan paingon ngadto sa San Pedro Square nining among dakbayan halos dili mahulugan og karayom ang gidaghanon sa mga tawo gumikan coming from 1st Congressional District all the way to 3rd Congressional District ang mi salmot ngadto sa solidarity walk kagahapon isip pagpakita nila og suporta ngadto kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte lakip sa ilang gipanawagan atol sa mga solidarity walk kagahapon samtang nagdalag mga tarpulin nga bring PRRD home og nagsuot ni sila itom nga sanina isip pagpakita og nga nagluksa sila no at the same time adunay dala-dalag nga mga pulang ribbon nga adunay nakabutang nga bring PRRD home gani kabahay na usab ngini wa nila nalikayan nga manawagan og isagit nga matud pa Marcos resign gani ilahasad nga gisaway sa General Torre nga ilang gibutyag nga si General Torre daw kuno pisot at the same time na usab kabahin ni inig no hinoon gumikan sa maong nga orabisan pa man no sa gidaganon sa maihap gining nga mga tawo nga mitambong sa maong solidarity walk kagahapon nahimo nga nagmalampuson sumala na sa nahimong assessment sa Davao City Police Office at the same time walay naitala nga untoward incident at the same time limpyo gipasigarbo sa daghanan nga ingani ka disiplinado ang mga Davaoenyo
kay isip pa dabuin yung disiplinado, walay mga basura nga nakita human sa maong tawag ngini, human sa maong solidarity walk nga gipahigayon kagahapon. Gani si incumbent Davao City Mayor Sebastian Basi Duterte wala nga nalikayan ang iyang emosyon. Kay lakundo siya human nga nakita niya ang mga tao nga matod palagi, no? Usa daw ni ka tawag nini, usa daw ni ka ati mailan nga unsa ka lig-on ang pagsuporta sa mga Dabawenyo ngadto na kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte kay mi butyag sab ang amo ang mayor diriya. Kaya naman kundi aktibidad ngadto sa NCR nga sumala pa nagsugod na daw og pagpangharang ang gobyerno ngadto sa mga tao nga bisan pa man og adunay freedom or katungod, no, now we are living in a democratic country nga dapat dili daw harangon ang mga nagpahigayon og unity ride ngadto na usab sa NCR ko National Capital Region. Gani kabay na usab ngene adunay dagana mga patutsada si incumbent Davao City Mayor Sebastian Basi Duterte nga maton pa rason nga anaang ngadto sa The Hague, Netherlands ang iyang amahan nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte diindaan na usab siyang nagkanayon nga buot niyang makita ang iyang amahan ay nga mamahimong tulit nga dawat na daw nila ang posibilidad nga basin mamatay ang ilang amahan. Tungod daw kay adunay baruganan ang iyang amahan, tandi ngadto kang President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. rason nga anaa didto ang iyang amahan. Gani gibutyag pa niini nga wala kunoy utang na loob ang atong pangulo karon ngadto sa iyang amahan nga kanhi Pangulong Duterte nga matud pa o dili tungod sa mga Pilipino ug mga Dabawenyo dili makalingkod ngadto sa pwesto ang atong kasamtangang presidente karon nga si PBBM. Kani gibutyag ni Mayor Baste nga you're nothing munay iya nga pamahayag batok ngadto kang President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gani ang anak ni FPRRD at the same time igsuon ni ini nila incumbent Mayor Sebastian Basi Duterte nga si Veronica Kiddy Duterte gibutyag ni ini nga matud pa gimingaw na daw siya pag-ayo sa iyang amahan. Gani ang iyang common law wife nga si Hanilet Avancenia mitingog og sumala pag nangayog tabang or adunay mensahe ngadto sa tanan nga nasakitan gid daw siya pag-ayo sa gibuhat sa iyahang ngadto na usab sa iyang bana gumikan matud pa mas labing maayo na lang daw kuno nga gipatay ang iyang bana kaysa ngaing ani ang gibuhat kani sumala pa. Simple raman daw kuno unta nga tao ang kaning Pangulong Duterte kani gibutyag nini nga nangita daw paksiw ang kaning Pangulong Duterte gani na usab nga kahinumduman mibutyag ni si Hanilet Avancenia nga mangayo siyag tabang ingon man tabang Pilipino tabangan daw kuno sila nga iampo gumikan kay wa gyud daw sila laing mabuhat kundili dawato na lang ang kamatuuran nga sa higayong muabot ang panahon nga mamatay ang iyang bana nga gibutyag paninig nga pa daw kuno sila niya 3 years old mo na iya daladala ni Veronica Kiddy Duterte sa iyang mga post nga matud pa never gid daw nga nag-trigger og pusil si kanhi Pangulong Duterte sukwahi igngadto sa manang gawas nga mga impormasyon nga kini si kanhi Pangulong Duterte angay nga mamahimong kasuhan og crimes against humanity. Mo kanang naglangkob sa amuang mga balita diri atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Jensen pinaagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat, Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio, Bombo Radio Philippines, Mindanao area. Mayong buntag kanaton tanan o nalakas sa panahon diri karon sa among dakbayan na babiling nga mapakanoro na among kawanangan tagahapon sa hapon kagabi dunay mga pagaulan nga among nasitian diri sa among dakbayan. Dunay mga portion sa dakbayan kagabi nga hinay ang ulan, may mga portion pod nga kusog ang pagulan. Bombo Radio Philippines, Mindanao area. So karon mapakanoro ng kawanangan sa dakbayan ning mga orasa. Sa ikatulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, human ang sunod-sunod nga pre-rally nga gihimo sa supporters sa Duterte sa kalabay mga gabi
Nagapong adlaw ni iksina usab, mihimo usab og panagtapok og nagpasibaw usab kining mga kontra Duterte o kontra Marcos sa sentrong bahin ning among dakbayan. Wala pa nga kining peace workers relatives sa sentro Suksagen ang namahayag nga nakuha na kuno o nakabuot na kuno sa mga nahimong biktima sa EJK o extrajudicial killing sa kaning administrasyong Pangulong Duterte. Kanya nagtuo sila nga mapanubag pa daw ang uban nga mga nalambigit sa daghan pang nangamatay kaniadtong panahon sa kampanya sa gidilindruga ni kanhi Pangulo Rodrigo Duterte. Matod pa nga ang maong kalihukan nagapanawagan pod sa katawhan dugan sa pag-ingon nga pagmata tungod kay dili kuno mali kuno nga sistema tungod sa mali nga sistema sa panggobyerno. Tungod kay di lang kuno ang Duterte administration kundi dili pud kunoy sayop ang kasamtangang administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. Now, human sa ilang papasibaw, sa ilang gibati, human sa status ni Perarding at karon sa dahig Netherlands, nagyuptan sa ICC, sa ilang puntong nakabot ako ng hustisya sa mga nabiktima sa AJK, nahimo batod pang malinawon o sumara pa sa kapulisan nga wala may nahimong problema sa ilang papasibaw ngadto sa panggobyerno. Hinoon nauman pa nga magpadayon pa kining prayer rally sa antay o pro Duterte sa among dakbayan pero hugot gyapon nga siguro nagpatuman sa among mga tigpatuman sa Balaod Bombo Radio Philippines Mindanao area. Muna itong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection ipasa tay kaupat sa Bombo Radio Botuan pinagi ni Bombo Binji Barasan. Salamat Bombo Iglar sa Bombo Radio Jansan sa mulakat sa panahon diri sa among syudad karon mga orasa medyo mihayag na og dunay gamay nga panganod nga naghabol karon sa mong kawanangan. Detalya lang sa ikapat nga ugnas mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Dako ang pagtuo sa amahan sa 7 anyos nga batang babae nga gilogos o gipatay ning nakalabayng adlaw ning among syudad sa Butuan nga nakasuyop sa illegal nga drogas ang suspitsado sa maong nga krimen. Sigon sa amahan sa naasoy nga batang gipatay, wa siya makadungog nga migamit o illegal nga drogas sa suspect nga ilang si Dondon Nasido. 29 anyos, gwardiya, residente sa samang barangay, silingan ra usab ning biktima. Di nahitabo ang krimen. Apan hugot kining nagtuo nga positibo ang suspect sa paggamit sa ginaniling drogas tungod kay ngilngig kaayo ang iyang gihimo nga krimen ngadto sa iyang anak. Ibutyag pasamahan nga mag-agihan ang suspect sa ilang balay. Di makita pa nining hatag-hatagan og bisan unsa ang iyang anak o istoryahon pa kini sa suspect daghan matud pa ang nakaingon sa suspect niadtong tungura nga nakainom labi na niadtong Marso 14 og pagka alas 2 sa kadlawon pagka Marso 15 gisulod niini ang ilang panimalay agi sa Pansayan nya gikay bulungan usab sa amahan nga wala sila kamatikod sa suspect bisan ang ilang ero wala man usab nakapaghot. Gialsa matud pa sa suspect ang tulong niyang anak o gidala ngadto na sa panimalay o didto na niya gipanamastamasan. Nakadagan pa ning biktima apan nakuha ra gihapon kini sa suspect og milampos gayud kini sa iyang pagbuhat sa krimen. Giulatan na lamang karon sa kapulisan sa Butuan City Police Station 4 ang resulta sa drug test nining suspitsado kan sa gikustodiya na karon sa kapulisan. Ang giandam na usab ang kasong ipasaka batok nini labi na ang kasong logos og ingon man homicide. Mana Bombo Radio Mindanao ang ikapat nga ugnas mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. This time ato ibalabi og signal Bombo Radio Coronadal pinagi sa Bumbo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Botuan Bombo Medyo Barasan mga kabombo may buntag kanatong tanan. Tapos panyempos dakpen Coronadal karong buntag sa Lunes at 17 sa bulan sa Marso 2025. Medyo gom-gom ang mga kawanangan o gahapon sa hapon nastang kusuga ang pagbundak sa una na mga eksperyensyahan diri sa mo ang dakbayan.
Papabarog na sa iklimang hugna sa atong mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Nakumpiskar sa motoridad ang sa usa ka drug dealer ang nabulbanta 1 million pesos nga balor sa idaliang illegal nga droga sa bahin sa Barangay Makir sa dato din Sinsuat, Maguindanao del Norte. Giila sa otoridad ang suspect nga si Montaser Abbas Amat, 45 years old, og lumulupyo sa maong barangay. Naristar ini sa katapo sa Sultan Kudarat Municipal Police Station sa pagpanguna ni Acting Chief Lieutenant Colonel Ismail Madin o ang katapo sa dato din Sinsuat Police. Sumala pa sa Maguindanao del Norte Police Provincial Office og ni Brigadier General Romeo Juan Macapas, Director sang PRO Bangsamoro Region o PRO BAR, o nakuntani sila patigayon sa otoridad o traffic operation sa Barangay Kabuntalan sa bahin sa Sultan Kudarat, Maguindanao apang nabalhin ang ilahang venue sa pagkasa sa traffic operation sa Barangay Makir dato din Sinsuat bangod sa hingyo sa maong suspect nga wa pod makabalo nga si kupon sa otoridad. Wala na nakapalagyong suspect o wala nakapalag. Human makuhaan sa 150 ka gramos ang ginapatihang methamphetamine hydrochloride o kining shabu nga nagabalor sa mikabat 1 million pesos. Og ang maong ebidensya karon anana sa kusodiya sa mga otoridad labi na sa ProBar aron sa tamang disposisyon kag nakapreparar na ang kaso nga ipasaka batok sa maong suspect. Mao kana naipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Ating ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Pinoy kang Bombo, Pete Gambe. Mga kabombo yung nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ning adlaw nga Lunes, pizza 17 sa bulan sa Marso 2025. Inyong nabato sa mga to mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao, pinagi ni Bombo Danica Baguio, gikan sa Bombo Radio Jensan, Bombo Louie Aguilar, gikan sa Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barazan, gikan sa Bombo Radio Coronadal, Bombo Donald Pitogo, o danugan gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pete Gambe. Kaming tanan nagingon, Basta Radio, Bombo! O kanang naglangkob sa tunga Bombo Reports Mindanao Connection.